Mga mulupyo nakadungog og duha ka kusog nga sipa nga giruan nilang buhawi. Human ini misunod dayon ang pagsaka sa tubig. Si Nico Sereno sa report. Usa sa apektado ang panimay ni Nisa Canoy sa Sitio Sangi, Barangay Caridad. Ang iyang balay na himutang sa ubos nga bahin sa bukid. Apan human sa grabing baha, daw nahimong dakong sapa ang halapad nga tugkaran kundiin mahimutang ang iyang panimay. Gisanapan sab sa halapad nga tubig ang balay ni Ruel Encarguez sa Barangay Fortaleza. Nahimutang ang iyang panimay ug iyang mga silingan sa lupa nga bahin. Matod ni Encarguez, tanod sa barangay, walay lutsanan ang nabanaw nga tubig ug gikinahanglan kining suyupan aron mahubas. Nakadungog og duha ka sipang buto si Encarguez nga gituuhan niyang buhawi. Human niini, misunod sab dayon ang pagsaka sa tubig. Ingon sab niini ang gisaysay ni Rudy Montebon, 65 anyos, mulupyo sa silingang barangay nga apektado usab. Buto man dito atong may kuan, itong may buntod, duha gid ka buok buto ba, duha kumawi. Duha ka buto, no? Oo. Katong pagbuto niya dito gito siya sa kanang buntod na ho. Ngari tanan. Kadunggan nimo ang tingog. Oo, pagka humasliki, ano tong kusog kaayo nga kilat ba? Yung kalit lang nga burag pagkasipa ba? Dayag kaayo ang resulta sa mga panimay sa ubang mga dapit nga apektado sa grabing pagbaha. Sa Barangay Fortaleza, dayag ang epekto tungod sa halapad nga wanang sa tubig. Mga kamaisan gisanapan sa tubig, pipila ka mga dapit sab sa lungsod, makita ang epekto niini ngadto sa kabalayan ug sa produktong agrikultura. Uban ni Renante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.